Kabisaya, mayong adlaw na usab sa inyo ha. So laing semana na usab karon ang atong subaybayan sa mga drama. Kung drama karon kung ako ang pasultiyon. Kini usa ka inahan na nagpadala kabahin sa iyang anak nga si Braulio na maldito kayong gwapo. So para masayra nato ang kinatibuk-an sa sugilanon ni Salod atong paminaw. Kung ako ang pasultiyon, let's go. Kung ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, Hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong alaga sa kanginan, Trifon Barilio Morales, kayo nga akong partner sa diri, si Wandy Tayad. Okay, kumusta ka mo tanan? Kumusta gid ka mo? Okay, asap kita ha, always say a prayer. Kung ako pasultiyon, asap yun, always say a prayer. Lord, thank you kay Lord sa maghatag ka namang grasya. Kasi itong unahon, Lord, siya gid tanan, may naghatag sa itong grasya. Okay, ako sa digi, kumusta, shout out yan napita sa Alcoy ko, no? Gaya padaan ni Jojo Aligribron. Yes, Alcoy, si Saran Agustin, sa mga Mansueto family, ilabi na ni Dindong Mansueto, ug sa Kuda Black Taxi Organization na Suki in Christian Del Mar. Black Taxi, Kuda Black Taxi, kasakay na sa ko ini, maayon ni silang grupo ha. Okay, buutan ni mga drivers ini. Padayon sa inyong maayong pagserbisyo sa katawhan, pagsakay sa mga katawhan safety diya sa Kuda Black Taxi Organization. Kini yung alaga si kanginan, Trifon Morales. O ni Christian din. Pasalamat sa ni Christian Del Mar, anak ni Gili Del Mar. Okay. Bueno, ang sultan po ko rin itong matagan o bagdagan nun. Pinadakinis usa ka babae nga nagpatago lang siyang nga salud. Kini gibuhatan o duwa sa radyo ni Ri Aureliano. Kaisunan ang atong sender si Salud. Kining akong anak nga si Braulio, niliingon sa pagpanghambog ha. Gwapo man sa kuning kanahan god. Pero na problema ko kay murag giabusahan niya ang iyang nahuptang kagwapo. Murag wa nay respeto sa mga babae. Bisag kinsa nalay uyap. Ug kun nganong na problema ko ingon ani ang mga panghitabo. Hoy, Braulio. Oy, nay. Unsa naman sad ang binuangan nimo? Nganong daghan naman kang mga babae nga manganhig mangita nimo. Ganilang buntag may anitong gingalag kuring. Pagkaudto katunas ang gingalag sa to Luisita ba to? Taghoy. Mga hapon-hapon na katunas ang may aom sa tumoy sa ilong. Katong gingalag Minda. Minda? Linda? Linda di ay mo ingana to. Dili day to Minda. Oh, Linda. Minda ka to ang tubudlot si Bunday. Ay, sus ginoo ko. Kadaghan bago day ana, oy. Aron saon na nato nga kadang anak nimo, gwapo maning anak nimo. Ilom dia, oy. Saon nimo anak. Abi kay gwapo kang kanahana ka. Bisag kinsa na lang babae mong uyabon. Uyab na nila sila, uyab na ko, nya sa din na nako. Nga, bisa na. Gabaan ba ya ka, Berlio? Ito, pagkaba na eh. Mato pa ka tipres na gabay, pero dugay pa kayo. Ha? Kung gabaan ko, sila'y gabaan kay musla nila akong kagwapo. Hilom dia. Yapag ka good bisag unsao na.
tarungan ang kinabuhi nimo. Naisalod. Ingon ani kahambugero akong anak. Bisag unsaon akong tambag ipalapustan sa pikas donggan. Hapit na sab ang eleksyon, manggawas na sad mga bot-boton, kanang mga tao ngisihan og lamanuhon. Suroy-suroy dayon yanguan ka, mangutana dayon kung unsay problema. Ang mga tao lamanuhon ug gakson-gakson pa. Kung makadaog perting idlasa, kung imong duulon dili nakaila, at tuhon sa ila mo dayog tago, luyo sa kortina. Busa kita karon magbantay na, sa mga saad ayaw nagpadala. Kung manghatag kwarta dawata, ug ibulsa. Imong kasing-kasing maunag yun ang tumana. Kandidatong ligong maugayoy piliyunta. Ayaw nagpadala sa tagmang gatos og 50. Mga taong tarong ang isulat sa baluta. Tingog di mo, Braulio. Uy, makatangtang mag-bra. Tangtang bra, itong kanta ni mo seleksyon, tangtang. Nindot bitaw, nindot Oh, ito. tangtang mo, Ay, kagilo ka, hay. Ayaw pa. Chula ka. Ayaw lagi. Chula ka. Ayaw pa. Atas kwarto na. Di, uy, ganina ra akong gahuwat. Dali na. Ang pagkakido. Bay, Braulio, bay. Nga no man. Kambilig ba na ko ni mo eh? Unsa man? Tagay tas mong gahom, Anong dagon ni mo ba? Dagon. Isos, dagon. Dagon ko. Dagon, dili ka dagon. Dagon, ay. So, kay. Kinaraan mo, gay, bay. Ay, kay bilatan mo. Bita, bay. Dagon, bay. Dagon, eh. Kung dagon ay, noon sabi ka, bay. Madami sa tao ni Mabay. Swerte kay ka. Swerte. Nilain ang uyab ni mo. Pangatag sa guwans niya. Porbeda sa nimo mahatag o taon. Ang paghatag taon, noon sabi ka, bay. Marami sa taon. Oy, layor kay na imutsura na ako. Bisag ihatag. Na ito loopat ka buhok na kung uyab. Hindi gyapon na manugot mo. Hindi mo sugot. Ita sa ni mo, bay. Pati ang style, bay. Ay, lang kanain ko. Naon sa mga natural na batik. Wag naong. So, katawa. Lain na, gini mo, bay. Sabi naman, babe, Binok, sultian lang ka. O siya nakalain sa gwapo, dili gwapo ha. Okay. Kami mga gwapo. Bayag. Di na mistil mo uyab. Kami na panguyab ba sa bahay. Ako ba, Ritson lang ganing tsula. Ha? Matog mi, mga ako baba. Dahil babae mo doon ako. Suyo po na kong dila. So, tuon pagalin ha. Bisa may panapras. Wako mo yaw na. Wah, ito pras sa pero kamo. Mao na giningon Binok. Pagkugi. Kugi rekuang ninyo. Kakugihan ako, ha. Hmm? Way babae nga, sugot na kugod. Saan nga, gawas nga pobre ko, di pagkikugwapo, di press ni mo, bisag pordoy ka, pero chuchuy mo gagamay. Ang chuy kay Jod, babae na yung gasto ni mo. Gasto. Mao na diha. Sila ba siya gasto na ko. Blibaran na ni mo. May ikom sa tagastuan tayo yung blibad ka. Giro da. Giro. Giro da. Still lang sa nimo. Nakaroon, totoo. Naroon tawag ako. Binok. Oo, ikaw may Nasa gitawag. si Braulio. Pero ako kikipagita sa. Ikay gitawag, ako kikipagita sa ulo ba. Nga nang niyan sa ninyo. Ikaw gigipangita, bay. Nasa Braulio. Ay, nahak. Balik sa mo pa. Nahag yun siya tulak na oras. Bida. Saan natuon ako dito? Ako na, saan natuon ako? Ikaw, doon dito. Ha? Ato ako, ato. Adun ako? O, ato Ingnawa ko din sa inyo. Ingnawa ko din eh. Oy, Tinang. Ikaw mo din eh. Sumay ato ni mo. Nadin ni sa inyo si Braulio?
Ha? Si Braulio pa na ba sa inyo? Bungol ka? Naingon ra ba si Braulio nga wa kuno siya dinis amo? Ingon si Braulio, wa kuno siya dinis amo. Mo pa'y pagsulti niya nako. Mo tong ako na sa gisulti mo. Nga was Braulio dinis amo. Na, way klaro, uy. Aba na abin ako eh. Ah, Pahat, bilang lumo. Pahat, bilang Idol ka to eh. Ano yan yung mga tao nang? Kita mo sultin mo ni ako ani. si nanay ni mo sa Lloyd. Kita mo sanay dito. Ni ato ko sa inyo, kay naghatod ko atong bingka nga dagkog liki. Liki, sabihin ka. Ako. Ano yung ato sa kasabay? Sabot abang ka nga, di na ka mo ato sa bahay, ha? Ako di maato dito sa inyo, sa imo tindahang bingka. Naghuwat bitaw ko nimo kay gilainan ti kang daag bingka nga dako og liki, wa man kamo adto. Mo nang ni adto na lang ko sa inyo. Hoy, sunod tinang ha? Di ka ka mo usbon paglinan nimo. Di na ko pakita, di ako mukhaon na imong bingkang doon dako liki. Uy, lainan nimo Braulio. Uy, abi kay nakuha naman nimo akong bandiras bataan. Ingon na lang ko nimo ana sa pagsulti. Kaya sa gusto nimo, ikaw si baid ako dire. Ang imo man dayong kung ukuban. Ko pa, di ka kayo, kang kape. Siyempre, tarong diyo, Braulio. Uy. Basta, madto, balik sa bahay. Pagdahon pakita ko ni mo, ha? Oh. Di na ko pakita, di mo tinang. Sige, basta mo tago ka, ikihata ka. Usa. Bahanay. Datugis bahay na. Bida. Yaw yung sulis nanay ron. Oy! Kato na. Braulio, may kay nauli ka na. Maris ka. So nanay, pitiin sa luwan ni. Unahan ako sa nanay, be. Balag samaan ko. Basta magkaunal ko saba. Karong inon, bawas lang iyahan ako. Unahan ako sama sa nanay. Oh, may kay nauli na ang manglaki na kong anak. Ang gwapo pero hambugero kong anak. Nay! Nuunsa ba ka? Nga nung isulti ka tinang dito ko sa bibinok, ha? Gusto ko rin ng tindang. Sa sundod na unod na mangita ko ba mga kababay na ani na isulti ka sa ako, pangambot. Ano ka sabot ka na? Pangambot, ha? Ay, nanay sa doy mo, pang ka nagkaldiro na. Nangasaba ka na ako? Ha? Ha? Imong ko inahanon niya, imong ko kasamaan? Ha? Gusto yung regalito na eh. Hanggaw. Ay, nanay, sakit kayo. Sakit na kayo, Sakit di ay ha. Unya, unsa may gusto ni mo? Ay, maluoy ka sa kaldiro. Nay, maluoy, malumping tao ng kaldiro, tao na itong si igos kong tao na eh. Oo, muna'y agay ni mo hanggawa ka. Nga nung mga saba man kanako. Ay, yun na rati ka to eh. Kikibaw mo sabaan ko ni mo. Nga nung unhan man ko ni mo. Aron ka na yung mga saba, bawas lang na rin ako. Buang ka man di ay. Gipaod na ako daan ha, gipaod ka. Tagak pang mga kutsara o iskitas ko na yung kakindort ni Adi. Twe! May agad ng bingkang tinaw. Ang dakuwag yung liki na pa'y manisto nga. Muna diha. Ikapay hatagan, ikapay maglikay-likay. Nya perti na ni mong kaos bibingka. Ang lami man na yun. Sa nanay, lami ko kayo na. Dapat ay. Ninuktok na eh. Nay, may ninuktok. Unya. Ang sa'yo dyan, ha? Ay, awa na. Ika na, gipangitaan na. Ikaw na itubang dito, Nay. Kung magita, galinang ko, inawa ko. Himuon ko ni mong bakakon. Animala ka. Halala ko. Tago dito. Inahakbayaan ni, oy. Pagkakidot. Ang saan naman, eh. Lakaw lang nangita na ko, ha? Ito, na? Ikaw yung gipangita. Ano niya? Imong giging na, ngawa ko. Wa. Ha? Dili to babaeng nangita ni mo, taga-barangay. Ngita mo sila na ko? Oo. Naghatod ko to aning sumon ka sa barangay. So, Dikiha ka sa barangay, buwan nga ka. Usa! Gireklamo na nga akong anak sa iyang mga uyak. Pero ang problema kay rape ang gibutang sa nagreklamo.
Unsa na? Unsa ko yung rape? Ako din sa ripon. Unsa? Na, ato pangatarungan sa barangay. Ayaw di rin ako kay dili ko ang nagreklamo. Kano sa mga hiring, anak? Ugma sa gabi, alas Kita 8. gini mga bayhana. Oh, mauna na akong kiingon. Gabaan ka ra. Nan, karon unsa na, mapriso na ka animbuanga ka. Bida priso. Di yun kung sugot na priso ko. Oh, kay ngano, makalikay ka ana. Mutago ka. Na, musamot nga mabilanggo ka gyud ana, Brolio. Matay pa. Nay, salud. Yawa na ba yoy? Yawa ng kasuha eh. Rape? Na, di na basta-basta ba bugat ka ng kasuha. Bida. Haka yung mabihana yung sagin lang nag-rape na ko sila tao no eh. Oo, man tao na kung may tabong mag-rape ko. Ako magliliguso nila. Bida. Mga hako kina sila. Yan, sabi mo na mo. Naka-evidence. Naka-evidence sila nga. Agresibo kay sila. Sila ang hot. Awa nun? Ya, sila. Na sila evidence nga imo silang grape. Wasa ko ka ba oh? Aw, ugwa. Aw, luwas ka. Ha? Uyak na abay. Aw, ugna. Aw, piti. Tiya, huwag na piti ko. Bida. Bay, tay. Bay. Kani bay, ako pa nimo. Mamili nga lang daan og kinsa imong abogado. Kanang maayong gingaking abogado. Asa ka kumikita na no? Bay? Mga dugang ngitag abogado hospital nga mga turungin na diya. So ba di? Sige, baby. Ngita ko. Asa mo kang ngita? To hardware. Idol. Dire, Brolio. Dire. Dire. Arilo ko dire kap. Arilo ko daman mama dire. Lakaw dito, Brolio. Ari ka dire. Usaw na to paghusay ninyo, ha? Ana magkadiha. Usam mututoy pa kang nanay ni mo. Ha? Dali na. O tanaw pa kong TV. Sugo na ron ang probinsyano. Dali na, dire. Kraan. Berbeda. Binsyado ko taon. Doon lang ito, Brolio. Biyaan ti karon. Ay, kidot biyaan nyo ito. Kagrabe ko ni mo do. Duha ka babay ang may complain ni mo. Nga imo kunor silang gilugos. Bida sa na, hindi na tinuod kami. Bida sa na istorya. May bawaan mo na karon. Sige. Ikay una. Uy, kasi nga ni mo. Ako ang Luz Beminda, Kap. Luz Biminda. O sa imo reklamo, batok aneng tawana? Iya kong girip. Kapela ka niya girip. Katulo. Say tulo. Taka mo ng kalusay. Duha ro. Sa kaduha. Duha ro bitaw to. Taka mo lang ka. Kaduring ako may paibabaw. Di rin to counted. Siya pwede dito ni mong babaw ka. Bida sa... Ay, klaro ba ni? Ikaw, soy. Ikaw kasi nga ni mo. Tinangkap. O sa man sa imo reklamo? Iya ko gi-rape kap. Rape na sab. Bida ito na ka. Bida. Wako na lugusa sila tao noy. Unsay wa. O sa ebidensya ni mo tinang gilugusa ka. Akong panty og bra imong gikuha kay ingon ka imong himong souvenir. Para sila oy. Bida. Datong souvenir panty mo. Buslot mo kaya yati-yati kay garter. Anak kap, tira ng istorya-istorya di na tinuod. O sa tinuod eh. Bida Sige lang kap. Wa nay kaso. Gamay ra mo sa nag-iyaha. Mura ra magsiliko-likot. Sulit ko di bida. Wanya, waka ka utot. Gamay ra ko. Giri-record ako cellphone. Di mo giri akong sahot akong cellphone. Kusog kayo? Okay. Paminaw mo. Ako na'y mo desisyon. Nakasadyo ka, Braulio. Busa, pangayo na lagpasaylo. Wala gina ako sila ripa, Kap. Wa ni mo siya ripa? Wala gitaon. Pero nakautot mga. Ano ka tinusin ka? Pagkakanahay ka ni mo, Braulio. Mulusot pa yung ka. Wala gina ako sila ripa, Pero Kap. doon ay nakautot. Biyan. Wala gi. Braulio, inalan niya mo ng tubagon, ha? At tubangan ka ng problema, ha? Kay kundili, mabilanggo kagyot boang ka. Kapitan din. May resulta na yung kabuang sa akong anak. Tungod sa kagahig dili maminaw. Gikihag doon siya sa babae. Muna'y problema na ako ron. Ikiha magud siya. Saon man ako nga agresibo man yung babaeng ikiha si Brolio. Kay lagi gilogos ko no siya. Pero sa husay sa kapitan, maila nga nasipyat gud pagtubag ang akong anak. Hanggaw man,
karon usaon man nako. Bikono be, unsa man kung kamo ang pasultihon, salud. Mao kadto ang sugilanon ni Salud. Problemado kayo sila sa nahitabo kay gikihaman iyang anak sa mga babae nga iyang gikarelasyon. So, unsa may katambag ninyo atong sugilanon sa anak ni Salud nga si Braulio, pwede niyo i-comment sa ubos. So, daghan kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsubaybay sa akong drama kada adlaw. Salamat.